Hi, it's me again, Pretty Lai, and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Thank you. Ug karon nato na ipadayon na ang atong sugilanong Ayaw kog Labda. Chapter 19. Ayaw kog Icharchar. Yumi, we don't have practice today kay not available si Miss Montero. Nasugatan ako si Khalil from the music room. Mayo noon waday may practice makaadto ko sayo sa studio ni Mac. Pagbalik na ko sa agi kay nakainumdum ko nga na ako'y butang na hibilin sa locker ni Hendrix. Naara ba dito akong tunananda? Asa kaharo ni si Hendrix ay? Ingon man tudaan si JD nga wa sila practice ron. Tuwaguro sa gym. Uwawa sad uy umadto ko sa gym. Na dito ang mga cheerleaders kauban ni Moirin basin mag-clash na pud mi. So I've decided nga since kabalo man ko code sa locker ni Hendrix, kuhaon na lang nako ug mag-leave ko og note. Igo should pag-open ako sa locker kay nainisira og balik ani. Ug di pa ko update na ipit na akong kamot. Ay, let's! Look what we found. You're gonna pay for breaking into Hendrix's locker, Peach. What? Are you blind? FYI, I did not break in. I opened it. Just the same, you're going to steal Hendrix's valuables for sure. Hoy, Zay. Bisag di ko arky, never sad kong mangawat, no? Is it my fault that Hendrix told me his locker code so I can open it whenever I want to? I don't think so. Now, if you'll excuse me, I need to get my things. Wa katingog si Moirin nga nagtanaw. While gikuha na ko akong mabutang. Da, unsa man ron? Nauwaw siya. Kay nga no, si Hendrix ba mag-keep og pink and purple binder? O mga books with floral cover? Murag lahi ra gyud. Don't close it yet, babe. I need to get something. And then, niabot si Hendrix nga nagngisi. His hair is still damp and his boyish grin is just so, lamig yun. Makapahunong og tuyok sa kalibutan. Ay, wag yun mga besh. Nadutla na jud ko si Hendrix Zizem. Unsa to? Babe, did I hear it right? Wow, nanas na siya. Sugod na food. Hapit na jud ko matuo ay. Nag-level up na jud siya mga besh. Why so adorable man ha, Hendrix? Ang babe? Ay, I like the sound of it. So, it's true. No, this is not happening. What's your problem, Moirin? Stop the drama and get lost. Ouch! Kasakit ato ay. Bisan og makairita ni Moirin, di pod maayo nga singhagan lang siya ni Hendrix sa murag iro. Moirin looked so crestfallen. Let's go. Gikuha ni Hendrix akong dala nga mga butang. Assuming pud ani niya ay nga makikuyog ko niya. Hoy, Zong, wa magtuyok nimo akong kalibutan. You go ahead kay napa ko'y appointment. With who? I'll go with you. What? Pagpuyo ay mukuyog naman noon. Why? What's wrong with coming with you? Who are you meeting anyway? Hala mga besh, puwerte ka daghan og pangutana. Lupik pa man akong papa. Iyon naman nung kong gwadyahan. Unsa ko alahas lang sa emluwilir? Nigara na gid ni siya ay. Ganahan sad ko. Pero unsa man jud ni ani niya ba? Undefined kaayo, di lang jud ko mag-assume ay kay og mulaom ko basin og gipaasar ako niya. Duh, it's none of your business, Gray. I have to go. And who said that you can go without me? And who told you that you can come along? Stop this nonsense, Yumi. You're driving me crazy. Hala? Og ako naman noon ang nonsense ani mga besh. Sakto pagod ng iyang panabot. My God, he's so impossible. Grabe ka, annoying Jids eh. Now, where to? Ay, kapuya og argue eh. Di ka sabot na. Grabe ka stubborn. Such a brat. Di pa lang lagi gwapo, ganina rin na akong gilaparo. Peace. No offense, man. Okay, nagdali man ko, nisugot na lang ko nga makuyog siya. Kay kana pa, makalibre na pod ko split eh. Unya, madali pa yun ko. Texan na lang ako si Clint nga mag-abot rin studio ni Mac. So, who are we meeting? We, good. Apil-apilon sa niniyaw eh. He's really getting into my nerves, but at the same time, he's also slowly creeping into my heart. I feel warm and fuzzy whenever he's around. Magsige lang og kuba-kuba akong dugan. Unya, murag na ay galupad-lupad sa akong tiyan basta magduol na mi. Pwede ba good na mga besh na mag-transfer of affection na yun ko?
Naglibog na gyud ko sa kong self ay. Somebody you do not know. You're so suplada. I'm asking you nicely. Ikaw mong good atrebido kay ka mag-uban-uban gyud. Are you meeting a guy, huh? Yeah, right. A guy. Ug sa dihang hapit ko na parok sa windshield mga besh, kay ni break siya og kalit unya, wa man di ko ka seatbelt. Mauna lang, may na lang gani nakapanukod ko. Ug wa pa, I'll be sporting a buckle gyud in acquaintance party. Unsa ni siya, uy? Unsa ba, uy? Maparok man sa tanimo. Hala ka, diha paglingi na ako. Kay gaabot ang kilay ug murag kasabungan ug kaldero ang simod. Bad trip na pud siya. Wa ko kabalo na unsa. Ay, time pa. Yabaga gyud ni Yumi, uy. Ingon man day kagay imong imit. Ha, to ara. Nagselos na pud na lugar. Ngano ka, eh? Where are we going to meet this guy, ha? Di aras dool sa Ayala. Moingon ako og dool na. Just go straight ahead. Ug wala na din siya motingog nako. Mas ganahan sad ko kaysa maglalis rami. Kapoy kay maka-drain sa energy. May pang maghilom unya magpasiplat lang niya. Nindot pa kayo of view kay maayo kayong pagka-landscape yang now. Dominant jaw, aquiline nose, chocolate brown eyes, surrounded by thick eyelashes, defined eyebrows, and luscious reddish lips. Ay, murag na memorize na ako yung panagway all throughout the silent drive. Watoon magtingog akong tupad, pero sigig pangagho. Bahala na siya, eh. Stop the car in front of the green building. Abi nako ug mularga na siya pagkanaog nako. Agoy kay ni sunod man sa kanaog. Wa gyud plano mo uli ning tawhana. Bitbito na lang gyud ni nako. I'm sure laglag ang pangani Clint ani or better yet, mo syagit gyud to. Wa nami magtingganay. Nisunod na pod siya nako pagsulod nako sa building ug nisakay sa elevator. Nasa third floor ang studio ni Mark, ani nga building. Gi-instruksyonan naman ko daan ni Clint sa text niya kung asa ang exact location. Pag abot na mo sa third floor, nakagawas na mi sa elevator kay niliko Miss Right nga nihunong sa second floor. Nituktok sa ako, din pagkadungog na ako nga nainiingon sa sulod nga come in kay nisulod na mi. Ay! Lamig nga grasya from heaven! Gadungan gid og syagit ang duha ka bayot sa among atubangan. Kasiga ang mga mata mura na og mulugwa ang kalimutaw, samtang ang baba ganganga. Wag yun sila lain nga gitan-aw kundi ang akong kuyog. Ug wa na dayon sila ka-notice nga naapod taon ko didto ba. Hoy Kaz, tak-uma sa nang baba nimo oy, masudlan naglangaw. Usa pa nagpapitok-pitok ang mata ni Clint ug nitan-aw nako. Epic jud kayo ilang mga itsura pagkita nilang Hendrix. Gay uniform pa gani na hap. Ay, Kaz, naari ka diha? Dali, lingkod mo. Diri na tupan nako si baby boy. Pagpuyo, Kaz, oy, basin maigo kas kumuan na. Magbaw niya kag black eye. Hi, Mac. I'm a fan of yours. I've watched your show at the mall. Fabulous kayo mong designs. Hello, girl. Ikaw si Yumi, cousin ni Clint. Ipahiyom si Mac nako, pero mabalhin ko diyang pananaw nga to ni Hendrix. Another victims na pod ni silang duha ni Clint sa Hendrixism. Yep, that's me. Great, welcome to my studio. And this young man here is... Hi, salamat, he sounded professional. Di ra ba ni ganahan si Hendrix o mga bayot? Kabantay ko school nga mairita siya sa mga bayot. Para sila ras Mauma og JD ang mga bayot nga ginaistorya niya pero seldom rapod. Oh, this is Hendrix. Wala na nako sumpay ang introduction kay wa man pag ko kabalo kun sa isumpay. Friend ba? Classmate lang? Better safe than sorry. Ang Hendrix nga galingkod sa akong kilid kay wa gyud pakialam. Although ganina nakabantay ko nga pagkakita niya nga mga bayot ay akong ka-meet up kay nagaan niyang dagway and there was a ghost of a smile in the corner of his mouth. What are we doing here, Yumi? Nihunghong siya nako mga besh as in duol gyud kaayo sa akong dunggan. Murag cozy kaayo ming tan-awon samtang si Clint ug Makay gikilig gatan-aw na mo. Not us, ako lang. Magpasukod ko ni Makay. Magpa-design ko niya og dress para sa party this Friday. Okay, get it. I thought. You thought what? Nah, never mind. So, Kaz, unsa man imong gusto na style? Mac will be glad to do it for you. Ay, si Mac nilang magbuot kazoy kay ug unsay bagay nako. I trust his taste. Basta kay bohemian-inspired outfit. Wa gyud ka masayop, Kaz. Sige na, bakla, asok din na siya.
Ikaw ni bahala ha unsay bagay niya. Ali diri dyan, Yumi, kay kuhaon na ako ang sukod nimo. Don't worry, my creation will make you the best dressed chick in your party. All throughout nga naami dito kay wag gyud tingog-tingog si Hendrix. Wa ka atraka ang mga bading kay bisan unsaon nila, di man motubay si Hendrix. Pero pagdayon namang lakaw, make her the loveliest dress that will make her stand out and charge it to my account. Here's my card. Hendrix, unsa ba? Ayaw tod, Mac. Ako rin mabayad. Gamiton na ako sa Friday. When ka na ako makuha? Thursday lang kuha, girl. Dali naman na kay I already have an idea what will fit you. Okay. So, maura to. Adto sa mi kay hapon na kayo. Ikaw, Kazari pa ka? Yeah, una lang mo. Pero, pwede sad ibilin mo si baby boy. Behave lagi, Kaz. Pagkawas na mo sa studio kay ni Diretso Ming Hendrix sa Ayala. Muragid ko na-hypnotize kini sunod agid ko nga way angal. Gasuri-suri mismo murag uyab. Gasukod-sukod kog strappy sandals kay feeling nako mobagay sa dress nga gipa-design ako ni Mac. Pero my God, mahala man. Ako should dayong gihubo bisan og sakto kay nako nya bagay sa akong tiil. It's not the right time to splurge kay tuwa pa ko'y sinina nga bayranan. Si Hendrix was also looking around on some stuff. Ug ako kasagang dihang gigunitan niya akong kamot ug gidala ko niya sa usa ka laysyo nga resto. Pamati na ako, namugnaw akong kamot ug namuwa akong naong. Gentleman pagid kaayo kay gibiryan niya ang chair o gipalingkod ko. Murag ma-fall na jud ko ani da. Unsa jud kahay plano nimo nako Hendrix no? Ayaw in taon ko Icharchar kay di ko gusto ana. I want a defined status. Kanang nay-label ba kanang imuhan ako o ako at ika. Charot.